Tinguhaa ang mga butang atuas sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuos sa Dios. Hunahuna ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, o ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain na nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan, nagdagan silang duha. Apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nayuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputo sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya katong tinun-an nga naiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gyapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga nabanhaw siya. Ang ebanghelyo lang sa atong kaluwasan.